Yo, what's up guys? Maing buntag. So na ako diri sa kuwang-kuan. Payag-payag nga himuon og tangkal sa manok. Mao niyo. Kaning puro haligi ang marog. So what patas budget ani, puntay budget manang nami diri ra mo ning hawan-hawanan. Mo ning gi hawan-hawan na gamay. Kung bata kong kuyog. Tabang kuno siya, papadlong maning iyaha god. Mama, mama. Oh, to mama, taas babaw mamaw. Bau. Oh, ta. Narid to mamaw. Hi si mama nang hi. Mama. Mama. So, what mi sa budget ani niya. Kung himunog CR siya guys, na bangag. Mo na siya silbig siptik niya. Nabanwa na lang. Kapag taon ta maka kuan. Maka kuan og mga sapi ba. Atay sapi. So matuwat lang kita makasapi kita gamay. Kapohon na makatangkal at balik og kuan mantris. Diri. Nay palawgan ako sa kuang bugoy. Mama. Mama. Bau. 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 Ano to? Ulit na ta? Ulit na ta babaw. Bau. Diri ba ka ba ba ba? Ba dayon? Ba dayon ba? Kamo ulit na ta. Toy. Ay na. Ba na diri kay mong ulit na ta. Muli sa miga guys, as babaw guys. Mama. Ah. Uli mi. Ay, kapit ng alas 7, maligo na ko. Ah. Sama niya mo ang atop guys oh. Buslot lang kay kuan. Istrapal raman, trapal. Akong maldita diri kini hilak. Arr! Ni andar. Arr! Ni andar. Ni andar. Tay, ayo pagdag tubig dia hap. Ikaw ron hap. Ganun di manalaka ng baldi oy. Laki ni kay magduwa lagi na siya tubig. Be. Ayaw mo naghilabti lagi god. Di ka manghilabot. Binungon kayo magduwag tubig. So atong 13 man sa YouTube guys. Natay palito na niya pohon. So kanang makatabang sa nato nang palita goy uslanan. Diba guys? So maor na guys no kay maligo na ko guys. Ay malakaw mo trabaho na siya, di ba? So maraming salamat sa akong hamubo nga mga video-video. O may buntag ng tanan. O Merry Christmas.